Daygonta sa kanunay ang amahan, dili ta mohunong sa pagday kaniya. Pasidunggan ta ang amahan tungod sa iyang mga binuhatan, pasidunggan ta ang iyang gitudlong anak. Sama sa pagpasidungog sa amahan, magiusa kita sa pagpasalamat kanya. Uban kita sa pagdaig sa amahan, dili ta mohunong sa pagdaig ug pagsimba kaniya. Magmalipayon ang mga nagasalig kaniya, ug dili gayud sila maulawan. Sa atong pag-ampog itubag ta sa amahan, iwagtang niya ang tanan natong kahadlo. Sulayin ninyo ug inyong makita kung nun sa kamaayo ang amahan, pinagi sa anak. Bulahan kita nga nagadangop kaniya, bulahan kita nga kanunay mutawag sa mahal. Atong tahoron ug daygon ang amahan, kita nga iyang matinudanong katahan. Kayang motahod sa amahan, dili gayud makabsan, dili gayud niya pasagdan. Daghang nga kalisod, daghang mga pagsulay ang moabot sa kinabuhi sa taong matarong. Apan luwason ta sa amahan, gikan nining tanan, iyang gitudlong anak atong pasidunggan. Luwason sa amahan ang mga nawadan ug paglaom, silotan niya katong nasilag sa mga matarong. Magmalipayon ang mga nagasalig kaniya, siya mo luwas ka nato sa tanang katalagman. Iyat ang luwason sa tanang kalisdanan, bulahan ang mutawag kanunay sa mahal. Himayaon ta ang anak nga gitudlo sa amahan. Sa kanunay ang amahan, dili ta mohunong sa pagday kaniya. Pasidungan ta ang amahan tungkol sa iyang mga binuhatan, pasidungan ta ang iyang gitudlong anak. Sama sa pagpasidungog sa amahan, magiusa kita sa pagpasalamat kaniya. Uban kita sa pagdayeg sa amahan, dili ta mohunong sa pagdayeg ug pagsimba kaniya. Sa tunay ang amahan, dili ta mohunong sa pagday kaniya. Pasidunggan ta ang amahan tungkol sa iyang mga binuhatan, pasidungan ta ang iyang gitudlong anak. Pasidunggan ta ang amahan, pasidunggan ta ang gitudlongan, dili ta mohunong sa pagdayeg o pagsimba kitang mga matarongan. Nakasinati sa kaluwasan,